In nomine Padre et Filii et Spiritui Sancti. Amen. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostri. Amen. O Mary, conceived without sin, pray for us who have recourse to Thee, and for all that not have recourse to the Spirit of the Masons, and all those recommended to Thee. Amen. Eternal rest unto them, O Lord, and let your perpetual light shine upon them. May they rest in peace. Amen. In the name of the Father, et Filii, et Spiritui Sancti. Amen. Maayong gabi mga higalag maigsuon and sa pagkinig kita kinig inyong ato ang programa sa TV Apolya.Argumento gipanguluhan ug gipangunahan sa Lay Catholic Apologist International Sir Argesano uban ko ninyo sa kadali lang panahon aron na panagisgot sa mga butang nga may kalambigitan sa atong pagtuong Katolika. Live kita karon sa ato ang Facebook page RJ Horolan Sandre II TV Apolya.Argumento page, and also sa wala pa nakapag-follow sa atong mga pages, i-follow ninyo ang atong mga pages RJ Horolan Sandre II TV Apolya.Argumento page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022 o pwede sa mo mag-send din na o Facebook stars. So atong mga channels, sa wala pa nakapag-subscribe, subscribe ninyo ang atong mga channels, The Lay Catholic, Apologist, Interest Official, RJ Sandre II TV, Kuya Apologist TV, and Barikawayan Religious Forum. O pwede sa mo mag-send din na og super sticker, super chat, na super thanks. And ayun, magpasalamat una ako sa mga igsoon natong mga Katoliko nga kanunay nagatabag nagasuporta sa atong programa. Pinagi nila Sir Ronald Descaliar and family, Sir Romeo Inodio and the family, Sir Robert Alvila and family, Sir Michael Roger Uy and family, Sir Rene Keblat and family, Sir Radencio Sibilias and family, Sir Emmanuel Papas and family, Sir Tupig Galimit and family, Ma'am Burden Lapera and family, Sir Jeff Atienza and family, Sir Henrieto Tubil and family, Sir Jerry Alacri and family, Sir Ray and Ma'am Sheng Hernani and family, Sir Jobel Sian family, Sir Jopet Sian Morte and family, Sir Roel Siliaca and family, Sir King Baez and family, Sir Rizal Limen and family, Sir Ramil Leones and family, Sir Edmundo Esteban and family, Sir Raymond Bonhayag and family, Sir Cyril Tora and family, ug sa tanan nga nagataban nagasuporta sa programa pagkahuman wala nagapalitog sila mga pangalan, daghan salamat tungod sa inyong tabang, tungod sa inyong suporta kining ato ang program ana agyapon din sa social media. Ug until now nagkinahanglan gyapon kita sa inyong tabang suporta kay lagi wala mi mahimo dinhi mga sir ug mga ma'am kung walang inyong tabang o inyong suporta. Sa gustong mo tabang, sa gustong mo suporta, pwede ninyong ipadala ang inyong tabang o suporta, pinagustong mga account numbers, kung nakuha sa mga screens, kung nagadagan ng information, o pwede sab mo mag-message sa ang page kung via remittance ang inyong pagpadala. Daghan kaayo nga salamat in advance. And announcement, mga sir ug mga ma'am. So, ang ato ang LCA Basic Apologetics seminar. So, mag-announce lang ko kay wapag yung ka nakakandak og meeting kay mo lagi na busy ko aning pagbalik na mo sa mong ginagmay nga negosyo. So na busy pa ko gamay. And yon magpahibalo ra unya ako sa ato ang gitawag og page kung mahitabo na ang ato ang basic apologetic seminar. And naalantay 50 ka slots mga sir ug mga ma'am nga tawag ining makater ana kay ang 50 ana ato ang i-reserve for the ato ang mga igsuon nga mga members sa LCA nga mag-review sa mga basic doctrine sa simbahang Katolika. So kana mga sir. And also katong ato ang kuan, katong ato ang SDA fundamental arguments. So until now available paghihapon. So sa gustong ma-avail, pwede mo ninyo i-message sa to ang page para at least mahatag na mo ang complete information. Okay, sige. Sir Lito, yes sir, good evening, good evening. Sir Jeco Lorvida, good evening. Sir Rodrigo Ranes, yes sir, good evening sir. Sa imong siyong pamilya. Sir Malco Pilonio, yes sir, good evening nimo. Oga sa imuhang gitawag uga pamilya. Okay, sa tibuok adlaw, Sir Simon Siona, good evening. Sa tibuok adlaw, gikan ganinang buntag hangtod karon na mga sir ug mga ma'am natin mga daghang mga videos nga ato ang gipang-upload unya pagkahuman naapoy daghang mga sulpot nga nagsigi in taon og kuan, nagsigi in taon og kanibitong hilak sa comment section nga naapoy uban pod nga nagmamarunong. So mo na ato ang topic, kinsa ba ang dapat tuuhan, simbahang Katoliko ba o mga sektang sulpot? So mo na atong topic karon. Sir Iyong Sardanias from Kasigid, New Corilla. Yes sir, good evening nimo og sa imuhang tawag ining pamilya.
Mr. Francisco Cabocos, ang tuuan mao ang mga tao nga nagsulti ka matuuran. Mao ba? Yang problema ana Mr. Cabocos kanang sekta nga naa sa palibot ug siguro basig apil na imong sekta. Puro man pud na sa nag-angkon nga nagsunod sila sa kamatuoran ug gusto sa kamatuoran. Asa may tinuod ninyo? Not less than 45,000 Christian denominations good mo. So asa may tinuod ninyo? Di ba? Asa may tinuod ninyo? Kaya ang Biblia, ingon ni San Pablo, kay may usa lamang kapag tuo. Nya pagkaman ang Biblia mismo nagsulti nga si Kristo mismo usa lang ang iglesia gitukod niya, kay usa lamang ang iyang lawas nga mao kining iglesia. So karon niabot naman mo 45 mil ka mga sekta nga nag-claim nga puro iglesia. Ang question ana karon, asa may tinuod ninyo? Nga puro mo ga-claim ana nga nagsulti mo kamatuoran kay puro ninyo basis Bible alone. Okay, Sir Juanito Javier, yes sir, good evening din mo sir ug sa imong pamilya. Sir Joel Tagbar, yes sir, good evening. Sir Crispar Ostia, yes sir, good evening nimo ug sa imong pamilya. Okay, so ang question, kinsa ba ang dapat tuuhan? Simbahang Katoliko o ang mga sektang sulpot? Siyempre, ang atong tuuhan, katong pundok na credibility. Kung may tagtawag ining credibility, kompleto siya. Naa siya tawag ining source of teachings, then at the same time naapod siya authority nga magtudlo concerning of that teachings. Sir Don Bersaldo, yes sir, good evening sir. Sir Don, good evening. Evening na ba siya mo da Sir Don? Ma'am Maria Lucille Elioran, good evening. Okay, sige, balik ta. So, dito ta magtuo sa pundok nga na credibility. Remember ha, ato ang tawag sabtog sakto ba? Ang tanan nga mga sekta, even ang simbahang Katolika, nagtudlo mahitungod pud sa balaang kasulatan. So, ang katong mga pundok nagtudlo po sila mahitungod sa balaang kasulatan, pero ang problema iya-iyakay sila og panabot. Iglesia ni Manalo, lahi nga pagsabot sa kasulatan. Pero Bible alone na ha. Iglesia ni Manalo, Seventh-day Adventist, Church of Christ International, Church of Christ in the Philippines. Unsa pa? Kining kang Soriano, kining kang Kibuloy, kining kang United Pentecostal, kining mga Born Agoy. Puro man sila sula skriptura, pero nganong man magkasinabot? Di ba? Nganong wala man sila makakabot sa usa ka punto nga nagkahiusa sila in terms of faith. Kaya ang Biblia mismo nagsulti na ay usa lamang kapag tuo. So, kining maong tanan gagamit og Biblia. Ang question anak karon, kinsa ang naay credibility or credible nga maka-interpret sa nakasulat subay sa gitudlo sa mga apostol? Sir Greg Jim, good evening. Sir Romulo Boris, good evening. Yes sir, nana ko sa Davao. Kinsa? Sektang sulpot? O sa may ilang credibility? Sa mga sektang sulpot nga maka-interpret sa balaang kasulatan correctly. Kinsa man na maka-interpret? Sige dabi. Mga sulpot nga nimboto lang after 16th century? Simple ganyan mga termino, hindi makikasabot. For example, kaya si Mr. B. Fax Daaw. Anong mutuo kag ribulto, brother, nga Diyos. Man, okay, sang sulti niyo mga Diyos na ba? Sa ribulto, Diyos na. Kana pa lang gani ha, sipiat na. Kaya ang naasya mo na huna, basa ribulto, Diyos na. Yabag. Yung alam ba di, ang tama nga panabot, subay sa balaang kasulatan, basa ribulto, Diyos na. Muna atong tuuhan. Kaya kung ang usa ka magtutudlo, masipyat gani na sa interpretation sa nakasulat sa balaang kasulatan. Again ha, mao gina akong ginabalik-balik always. Kanang mo mga tawhana, maunay mo bit-bit nato padung sa impierno. Muna pangitaon gyud tong iglesia nga na credibility to interpret the scripture. Sir Ray and Ma'am Sheng, good evening Sir Ray and Ma'am Sheng. Thank you sir sa always yung tabang sa program technically. Sir Dondon, yes sir RJ, 10:48 in the evening. Mao ba? Alas 10 ko rin. Tayo utso. Pwede ka oras ang advance din na, sir. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 6, 7, 8, 9, 10. Mga 3 hours sobra. Sir Jardy Tabasa, yes, sir. Good evening din mo, sir, og sa imong pamilya. Unya, wala mo sunod sa balaod ni Kristo, mibiya ta sa simbahan. Maogyad, Ma'am Tita. Tawag ining uhayas. Tinuod na. Nya pagkaman di ta mosunod sa iglesia ang gitukod ni Ginoong Kristo. So unsa may tawag nato, di ba magsusupak gyapon tang Kristo?
Okay, yes, Ma'am Maria Mildred Ubos. Yes, sir, good evening. Yes, ma'am, good evening nimo. Og sa imuhang pamilya. Kung Diyos na brother kaya ka niya luwason iyahang kaugalingon. Kasi nasulti nimo nga ang mga ributo Diyos, Mr. Bifax Davao. Muna magkatawa ka nila ba kay kana bitaw ang kihilig kay mag-drawing og panguna-huna bang wala sa realidad. Di ba? Kani mga tawhan na hilig mag-drawing og panguna-huna ang wala sa realidad. Nya ang pait pa kay ang ilang daot nga panguna-huna ila pag ipahid simbahang Katoliko. Nawara. Basta ributo Diyos na. Nya pagkaman ginapamugos nga atong pag-ila sa ributo Diyos ato ang Diyos. munang munang katawanan ba sila nagtuo nya ang sala nila ipahid sa tuwa. Sir Ramil, Yalas, yes sir, good evening, good evening. Bro, J. Carlo Abadinas, yes bro, good evening. Kani, banggiit ang defensor ni sa Cebu City. Batanon pa ni, bagtik ni nga manalipod si bro J. Carlo. Padayon si Muhang, bro, si Muhang tawag ining espiritu sa pagpanalipod sa pagtuong Katoliko kay daghan kayong mga uhong ron gidlig panggawas. Ma'am Nids Valles, yes ma'am, good evening nimo sa imuhang tawag ining pamilya. Di ka lang simple ha. Simple nga tawag ining termino pero tan-awa di kasabot. Ang gisilsil sa ilang mga pastoy kung ribulto na Diyos na kuno. Ginoo ko purigaba. Nagbasa ba ka mong Biblia? Nagbasa mo Biblia? Kaya kung tinuod yun ni mga tawhan na nagbasa og Biblia, di lang kaya sige tilap sa lapalapa silang pastoy nga nakatamag og hugaw siro. Kung tinuod na nagbasa, dili ningunaan ang pangunahunaan nila. Og naapoy insaktong nagtudlo ini. Ang sektang sulpot, misulpot after 16th century. Sa panahon ni Martin Luther, si Martin Luther na po siya iyang interpretation sa nakasulat sa balaang kasulatan o even gani ang iyang mga contemporaries katong iyang mga subjects kani adto di magani mo tuo sa iya nagbuwag nagitukod og ilahang kaugalingong puntok naghimo-himo na pud og ilahang kaugalingong interpretation sa nakasulat sa balaang kasulatan unya yung sa man pagkabalo ang credible ang ilahang tawag ining interpretation mo bitaw gina-question nato ang ilang interpretation kung sakto ba based sa realidad. Kaya kung tawag ka na mag-interpret ka sa balang kasulatan nga wala nakabase sa realidad ay delikado na. Sir Ramil ka nang mga kusog kayo mag-drawing wala sa realidad, lupig pa. Grabe po na. Grabe po na, Sir Roy. Sir Ray Tabino, yes, sir, good evening. Sir Simon Siona, mga sulpot sir, migawas Katoliko, wala ka uyon, migawas na pud ug migawas na pud di tinuod. Ay oo tinuod sir. Sir good evening mo nagtan-aw nako sa iyo ang una ni Pastor Oplok STO. Grabe po na sir Nulan. Ay na lang. Sir Chris paro siya Greenbrain. Ay Greenbrainwash gyud. Greenbrainwash. Kay kini si Lani Encarnacion. Number one pud mga nagkasumpaki sa ubang mga pari. Actually, normal na sa mua pero naami official teaching. Nga, bisag pari, bisag ako kinahanglan tawag ining mo submit. Dili pareha sa inyo nga nag-iyahay mo pagtukod og mga pundok. Mr. Lani Encarnacion. Yan nagisgot mo nga inyong reliyon la rehistro unya nganong rehistrado man mo. Kisa nasulti nimong rehistrado ang simbahang Katolika. Wala o tanawa. Kani tawag ining ligon na siyang ebidensya nga puting layuas panguna-una. Puting layuas realidad kumbaga. Okay, ni sinagmamarunong si Mr. Cayetano, ikaw nga tong bakakon dito eh. Di ba? Sa daw ko no, gihatag nimo sa pinadayag 14:45 sa do. Ako na may 14:45 sa pinadayag, akong giingon 4:5. 14:45. Yung bisan nga din sa pagpaminaw, di magkadima o pagpaminaw, wag, taka na magkamis na Cayetano. Ako ang giingon, pinadayag kay Patulo 14, versikulo 4 hangtod 5. 4:5. Buti pasabot continuation. Tanaw ra gihimo niya 45. Yabag, ayaw lagi pagmamarunong lagi, tanawa. Makatawo ka na hinoon ka.
Sir Edmond Omega, yes sir, good evening. Tama bitaw tao sila ato sila kang pastor, mahimong pastorato ay oo tinuod na Sir Edmond. Sir Roel Carante, good evening from San Juan del Monte, Bulacan. Okay, dito sa Biblia. Si Kristo nagtudlo sa iyang mga apostol for 3 years. Onya, naaisaad si Ginoong si Kristo sa iyahang tawag ining mga apostol. Ang ingon ni Kristo sa iyang mga apostol, mangayo ako sa amahan o hatagan kamo niyag laing manlalaban ang espiritu sa kamatuoran. Ang Espiritu Santo nga ipadala sa akong amahan nga na kaninyo, siya ang magtudlo kaninyo sa tanan, ang magtudlo ug magpahinumdom kaninyo sa tanan nga akong gitudlo ninyo. So, kana ba siya nga saad kutob lang sa mga apostol? No. Nga naman, tungod sa hinungdan nga ang simbahan nga gitukod ni Ginoong Kristo, ang foundation, ang mga apostol. So therefore, ang saad ni Kristo ngadto sa iyahang mga apostol, continuous kini as long as existido ang iglesyang gitukod ni Kristo. Sir Idol Community, good evening. Sir Will Alaan, good evening. Oh. So, continuous ang pagpadala sa Espiritu Santo. Siyempre, ang Espiritu Santo, magtudlo man sa kamatuoran. Tinuod man ang itudlo ana. O niya, kining iglesyang gitukod ni Kristo nga naay Espiritu Santo existed ni sa tanang panahon. Gikan sa iyang foundation from 33 AD until now. So mao na ato ang tanawon kung kada bang ato ang gipasakupan existido ba na from the very beginning of the Christian history. Kung wala na sa nag-exist from the very beginning of the Christian history, so therefore piki na nang maong gitawag og punduka. Unsa man di ay ng CBCP. Nya mo din ng Romano Katoliko, Mr. Lani Encarnacion. Kaingon jud ko nga naagi mga diferensya ning mga tawhana ba. Mo din ng Romano Katoliko ang CBCP. Organization mula sa mga obispo des Pilipinas, Mr. Encarnacion. Kabahin lang man na sa Romano Katoliko. Takal. Ay, sa naman taon mo eh. Tanawan lang inyo ang tawag ini mga pastoy ninyo. Parudlos yung pastoy, basta kung saan na lang inyo ang ipag-create ng pangunahuna. Sir Doms Beralio, yes sir. Good evening. Mga tambalos na gini mga sulpot Sir RJK. Pag ngising-ngisid dayon sa debate aron ing malipit. Sir John Ave, yes sir. Good evening from Pasig City. Sa ko no, mao ba pagbuhat pa lang bawal lang. Sa di particular nga gibawal din na Mr. Bifax larawan gyud tribulto gyud. Sure ka nga gibasa gyud nimo nang balaang kasulatan? Nya kanang word nga pagyukbo din o pagsimba sa man na nga tawag ining classified nga worship. Mo na dako ninyong sipiat eh kay mo musukuan pa ba nga ginatuis ninyo ang mga kasulatan subay lang sa inyong kaugalingong opinion. Sir Bingo Villarmosa, sir, good evening. Sir Matod siya is the founder sa Catholic, si Constantino, Matod siya si Saint Bonifacio, unsa ka na magdebate na sila sa topic church founder sa Catholic. Yun ka, pwede. Pwede. Magdebate na sila para magkuyon kadugan o kung sa bagi kisa bagi founder sa Iglesia Katolika, si Constantino ba o si Ignacio? Ay, nalang. Maluoy ko ano nila ba kay usay lami na kasab-an pero ting tawag ining lamian na kasab-an kay musukuan pa ba naa mo tarong pangunahuna naan na mo kanang musukuan ba naa mo kanang cognitive part sa inyong pagkatao baka kabalo mo sabot kung si tama o kung si mali kana pa lang mo hindi ko puragaba tanaw mo si Mr. kay Tano ba to Alonso Cayetano tanaw mo to siya. Ang akong gisulti, pinadayag 14-4-5, gihimong 45. Yung pag... Ay na lang. Estrado pa lang. Food fake na mo, lagi sir. Sir Ray, Sir Gislier, ang saon pagdipinsa kung naay mo ingon nga walay reliyon. Nga makalawas, Sir Gislier, ingna sir nga, pabiyain ng ilang sikta kung may reliyon makalawas. Pamandan ni pulos. Ano man kay ang reliyong gitukod ni Ginoong Kristo, dahil pulos kay ang iyang objective kaluwasan man.
Sulod lagi mo sa Roman Catholic kay ang RCC is religion of distinction, makasabot lagi mo anang inyong mga akusasyon na mo man mao gyud. Okay, Sir Antonio Pelesco, good evening. Yeah, sige balik ta. Tungod kay espiritu tuntuman ng naas mga siktang uhong, mga pastoy kang ilang na ilan kay midako ang bayanan pero may imong tuldok ang utok ka grabe po sir. Okay, sige. Balik ta. So, ang kang Kristong Iglesia, biblically speaking, giubanan og Espiritu Santo na isaad ni Kristo. Even the gates of hell shall not prevail against it. Bisan hanggang haan sa impyerno, dili gayod makabuntog niini. Sa kuno, paingon sa 7. Deuteronomio sa brother, actually gibasa na ko ng whole book of Deuteronomy. Wala maging din ang ribulto sa mga santos ang gidili sa Diyos. Ang gidili din na Diyos ilabi na ka ng 4:15-16 padung to chapter 5. Actually, Mr. Bifax, daaw di min ninyo mailad anay. Pwede ninyong masud sa inyong bulsa katong mga Katolikong inosente. Pero kami ayaw na mi tagaan mi ng sitas nga kabalo mi nga inyong gibiniltoldog pagsabot. Ang giingon Diyos niya pagkahuman ipahid niyo sa mimayon sa mga santos. Unsay anang tawag na ko sa inyo ana nga ang gidili Diyos niya pagkahuman ang nasing una-una kanang sa mga santos. Sige na nagbasa sa Bible, sir. Wala sila kasabot anang gingon ni Kristo, bawal magyukbo og larawan. Tinuod na sir, ang wala nila masabtan ang pagbuhat og larawan si Kristo ng simbahan nga gitukod ni Kristo. Maugyod, tinuod na. Yes, Sir Loloy Bumaya, sir. Good evening, good evening. Unsa gani na nga aya, tinuod na. Nag-ingon siya, dili magkulit. O saan larawan na naging dili ipakulit? Kaya kung mingon ka nga absoluto na una nakasala ang unang katawan sa Diyos ang gitagaan nagsugo nga ayaw pagkulit og ribulto. Kay mismo ang Ginoong Diyos nagsugo kang Moises nga magkulit og ribulto. Mismo ang templo sa Diyos sa Old Testament nagiingon nimo nga midawat anang sugo nga ayaw pagbuhat or pag-create pag-made og tawag ini mga ribulto. Naa sila yung mga ribulto. Mo na gipangutana ta kami sa Bipax daaw unsa na ang particular image ang gidili. Naman ay particular image dili diha. Dili biya tanan kiling-kiling ice cream. Sir Roel Texon, yes, sir, good evening. Sir Paul Pabayo, good evening. Ang simbahan mo na si Jesus, ang Dios, Espiritu, sa ko no? Balay alam po ana kasi nagsulti nimo nga mao na ang particular meaning ang tawag ining absolute meaning sa word nga simbahan Mr. Ander Bautista. Otro po ni. Nagmamarunong eh. Nagmamarunong. Ang sulpot, nagipit sa ributo kung magkapit ay upo. Totoo po yan, Sir John Lester na doon news. Sir, dili makaluwas ang Leon kung nagtukod man, dili man. Ay, tinuod na Sir Bubas. Asa man sad na mabasa. Ay, wala ka kabasa na. Ang problema nimo nabasa nimo pero wa kay sabot-sabot. Ang giingon sa Nehemias 8:8 basahon sabton. Ang problema ka mo nagbasa mo o misabot-sabot. Basahan ng Deuteronomy gyapon. Chapter 4 og kanang chapter 5. Deklaro biyan nila unsa na ang mga imahin ang gidili. And i-continue sa 1 King chapter 11 verse 33. Unsa na klase nga mga ribulto? Kay kung naa kay mabasa nga ribulto na sa mga santos uyon ko nimo. Pero dili. Almost 30 years na ko atubang ani mga sulpot nga mga pastoy wa pay nakahatag sa bisag usa ka sitas nga ang Dios nagdili sa mga ribulto sa mga santos. Wa pa bisag usa. Ang gipangkutlo nga mga sitas di mao. Nga di man mao. Diyos ang gidili niya pagkamon ipahid nimo sa mga santos. Yabag. Di ba? Okay. Nawala daw sa to dili iya sa Dios kinawala ang ilang simbahan namo na lisod kaayo Sir Edmond Omega. Gihimo nilang bakako ng atong Ginoong Jesucristo. Wala na mutubag sir kay wala man na kabalo mao lagi tinuod na. Di man na nila basahon ang gipuntingan sa mga Diyos like Baal, Dagon. Karon ang Katoliko wa jud tang ributo mao lagi na Sir Arnel. Musakuan pa ba kung tinuod gyud sila ha, kung honest gyud sila sa pagbasa sa balaang kasulatan. Kabalo sila kung saan ang mga particular image ang gidili. Pwede man guna sila mga honest kay mga yabag ba ni. Nganong makaingon mo mga yabag?
Kabalo man ka nga Diyos niya pagka man imong ipugos sa santos na di iyabag. Sir Nick Sanico, yes sir, good evening. Unya na, Mr. Bipox daw. Taga-isa ko og tawag anang siyata sa Biblia kapitulo bersikulo. Nga nisulti ang Ginoong Dios nga ayaw paghimo og rebulto sa mga santos. Just given na ay di pwede pahimo og wala mi ana. Kanang mga rebulto sa mga santos ba? Og asa pud na sa Biblia nga ang rebulto sa mga santos Dios. Sige na ba? Taga-isa kong sitas. Adto na pug kaslaing tawag ining planeta. Kini mga tawana ba sa mga ipit ang ilang argumento ato sa laing planeta day na lukso dayon. Una ato ang hiktan. Sir Paul Doroy from Mandawi City, sir, good evening. Sir Henry Inot, good evening. Marilian, nagitukod, nakanas kano, maunay, nauna pa ibigay. Lagi. Ay, nalang. Hello, diha, Mr. Cayetano. Bisan gani sa imo pag paminaw sa kong gisulti, di mi katarong magpaminaw. How much mo mag-interpret kas balang kasulatan? Ako ang giingon, pinadayag 14.45 ang gihimo nimo 45. Kala pa lang na, ano? Makita na to nga wala kay kredibilidad sa pag-interpret sa scripture kay di ka kabalo maminaw, di ka kabalo mo basa, di ka kabalo mo comprehend sa imong gibasa. Wala resulta nga nagpasakop ka sa pundok ipangtukod og may engkanto. Ay, nalang ako na ilang inuna mo ba? Mo ba siya na Bicalyo, Aluseb, Figuera? Ay, nalang. Sige. Sir Jonathan Sinama from Jensen. Yes, sir. Good evening nimo. Sa imuhang pamilya. Tanawa. Diba? Example na silang mga interpretation panabuti. Mailan nimo nga White Espiritu Santo. Nga naman, simpleng mga termino, di kabalo mo interpret. Klaro na, Diyos ang gidili. Ang naa silang utok santos. Yabag! Yabag! Diba? Yabag mo na eh. Yabag na. So, buti pasabot, ang ilang interpretation, dili masaligan. Kung dili masaligan ang ilang interpretation, so therefore, kanang ilang gipanghimo maka-imperno na sa kalag sa tao. Simbahan nga mga G og 40 after mamatay. Actually, devotion na Mr. Sir Wilfredo Lloren. Devotion na to na. Yan the part na gina-encourage na sa itong simbahan Katolika nga maghimo niya ng maong gitawag devotion para sa mga kalag sa purgatorio. Natin 9 days, natin 40 days na apot tay sumad kanang yearly Sir Wilfredo. Nagani tay every Monday. Mismo gani matumba na siya, dili na siya kakaya. Yun sa di problema dahil sa rebulto. Ang question ko na ako karon Mr. Bifax, ang question nako, asa mabasa sa Biblia gidili ang mga rebulto sa mga santos? Muna akong question. Muna akong question. Kaya kung makabasa ka letra por letra sa walang kasulatan nga ang Dios nagdili sa mga rebulto sa mga santos. Panlabay ko niyo eh. Pero damgo na maguna ninyo. Sir Antonio Pelesco, Brother Jeta ng Sulpot, Sir Ray Ilang Santos, si Santilmo, di, wag na sila Santos, Sir. Bisan si Santilmo, di na mo angko nila. Bisan pag si Sandayong. Nga naman, kay, ang ilang tawag anong patron, si Judas, biya, Iscariote. Wala kay gibasa, kasi wala ba gibasa, ikaw akong ipangitaan, kay kanang imong Deuteronomy gibasa ko na, kanang 5 kalibro sa tawag ining unang 5 kalibro sa Daang Testamento, gibasa ko na tanan. Mo bito nangita ko nimo unsang sitas, unsang kapitulo, unsang bersikulo nga namulong ang Ginoong Dios nga bawal ang rebulto sa mga santos. Alam diha, Mr. Cayetano, mabagi ng barugan ni mo ang tawag ining sayop. Balik kag paminaw ang sulti. Balik ka! Diya palang danuan na di nakakasaligan 4-5 kung ikaw ang imala simula no, 45. Nandiyan ito na naman tong mga
Malakas magmamarunong. Ay, nalang. Ako na nawa kasabot. Nga, ako nasulti nga, pinadayag 14.45. Nag-imong ba ko 45? Taka. Pataka lang. Okay. Sige, balik ta. Sa ato ang tawag ining topic. Mga sir ug mga ma'am. Ang iglesia gitukod ni Kristo gipadad-an sa Espiritu Santo. Og maunay dili masupak sa atong mga higala nga mga dili Katoliko. Kay mga Bible-based mundo kuno ni sila, di ba? Oh, ang unang iglesia, Efesios kapitulo 2 bersikulo 20, ang unang gipahimutang mga apostol. Unya ang saad ni Ginoong Jesucristo nga ipadala ang Espiritu Santo ngadto sa iyang mga apostol, dili lang kay kutob sa iyang mga apostol lang ang Espiritu Santo. As long as nag-exist kini mo ang iglesia gitukod ni Kristo naa ang Espiritu Santo magtudlo. Mao bitaw ang simbahan Katolika. Pag manudlo nagtawag ining teaching, always gina-invoke ang Espiritu Santo. Veni Creator Spiritu Mentes Turum Visita. Mo na tawag lang gina-invoke sa simbahan Katolika. Basta manudlo sa concerning sa gitawag og pagtulunan gikan kang Ginoong Jesucristo. And every time nga ang simbahan Katolika manudlo concerning teaching, always kanyang i-reaffirm always kung unsa ang gitudlo ni Kristo ug sa mga apostol. Ilam diya, Mr. Cayetano. Katawa lang ko nimo ba? Ipamugos gyud nimo ni imong mali. Ay na ipamugos kay magpanra ka. Tawag ining maulawan ka lang. Maulawan ka lang. Ipaubos na imong garbo kay makaluluoy ako yung 4-5 himuon namong 45. Yabag. Kasama si mong baga bisan sa bagtaning. Tawa na ko sa dayong mo. Wala isang tako, san tilmo, san dayong. Bisan ka na, di na mo dawat sa ila. Okay. Karon, sige. Balik ta. So, ang iglesia gitukod ni Kristo from the very beginning na ang Espiritu Santo. O niya kaya ang iyong objective nga no mag-exist or nag-exist ka na mga iglesia, salvation ba ya? So di gyud ni mawala ning maong iglesia ha. Kung dili ni mawala ning maong iglesia from the 1st century AD until now, kanang maong iglesia existido. Og always nag-uban ang Espiritu Santo. Kaya mo biya ni Kristo, et forte en ferinon prevalibunt adversus iam. Bisan ang ganghaan sa impyerno, dili gayod makabuntog ni ini. Diba? Oh, karon. Ingong padagan sa Kristo, ako magauban kaninyo kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Punta may mong buang-buang. Ikaw may matawag anak, ikaw na may mabuang-buang anak Mr. Cayetano. Ano man gisabot-sabot nimo ang maong gisulti ni San Pablo sa karon na konteksto. Taka lang. Mga paganong Romano man ang gipunti na sa Roma 1:22. Ug way pagtulon Iglesia Katolika, Apostolika Romana nga giilisan na mo ang Dios mga ribulto. Yabag. Ay lagi pag nayabag. Paluoy lang tanimo ba? Okay, sige, balik ta. So, ang Ginoong Jesucristo always nag-uban ni ining mga iglesia. Imposible. Gandi siya mo tarong og tudlo sa iyang simbahan. Di ba? O niya, ingon pag San Pablo, si Kristo mismo ang nagahatag og kinabuhi sa iglesia nga mao ang iyang lawas. Colossians chapter 1 verse 18, maayong balita. Version na Biblia. Si Kristo mismo nagahatag og kinabuhi so di ni mamatay. Kung di ni mamatay, kanang mga sektang nagsulpot lang, mingtunga lang nga, resultas dalugdog, resultas lipak, after 16th century, pinki na tanan. Nga naman kaya ang Kristo, 1st century, dinaan na. Sir, pulkan na sa mga lagi. Oh. Kana Diya pa lang, wala na. Kung sa kuan pa, wala na itawag di na kinaang lang lalison pa if kung tawag anang tuwan tanawon ang
span of years, ha? Ang span of years from the very beginning of the Christian history hangtod sa 21st century. Wa mahunong si Kristo eh. Wa nawala ang simbahan. Kung wa nawala ang simbahan, so kani mga nanulpot after 16th century piki ni. Apil ni kang Cayetano, apil ni kang tawag ining kang Sabaktaning, isa pa ni na other eh, hindi mga sulpot nga din eh. Apil na. Nawala ang inyong punto sa dako no. Di katagana pataka pasagad na purga Diyos man nagsultid niya sa 21:8. May labot ng mga santos ay na mga tawahan na bagtok magpangunaw mga bagtok kay pangunahuna ba no kat pila lagi balik-balik nga naasimbahang Katolika rebultos mga santos og never gani naka-mention ang balaan kasulatan concerning sa tawag ining gidili ang rebulto sa mga santos. Wala. Atong topic, hiringi. Kinsa bang dapat tuuhan, simbahan Katoliko, siktang sulpot, naabot og rebulto. Niyabag. Di ba? Niyabag. Karon. So, ang iglesyang gitukod ni Kristo na ay credibility to teach concerning the Word of God. Or tawag ining teaching ni Ginoong Kristo. Kung sa may prueba na to, nga tawag ini makatudlo siya, siyempre, global na siya sa Espiritu Santo, na ang Ginoong Kristo. So, unsa mo to pagprueba nga, kanang maong simbahan naman ng Iglesia Katolika. Makatudlo og kanang credible gyud nga teaching, even ang Protestante nito. Kanang Bible, the written Word of God, kanang composed of Old and New Testament. Katoliko may tudlo ana. Katoliko ang nanudlo ana. Kanang the Bible that composed of Old and New Testament is the written Word of God. Wa na gilitok sa mga apostol. Never pud na gilitok ni Ginoong Kristo. Nituo ang simbahan Katoliko nga ang Biblia sinulat nga pulong sa Dios sa hinungdan nga tudlo kana sa Iglesia Katolika. Siya unang tudlo ana ha. Siya unang tudlo. Nga that the Bible is the written Word of God. So, tuo mi. Tuo po ni mga sulpot. Si Rinoboy Bayo, good evening. From Cogon Shal, Digos City. Tuo po ni mga sulpot. So therefore, ang simbahan Katolika na ay credibility nga magtudlo mahitungod sa pulong sa Diyos. Diba? Karon, kumusta man yung mga sulpot at mga amigo? Naaba sila credibility to teach concerning the doctrine of God? Wala gihapon. Nganong wala man, bisan gani sila mismo, wala kasinabot. Diba? Oh. Kanang 45,000 Christian sects nga mikuyanap, karon nga panahon, na resulta ni Martin Luther, katong gibuhat ni Martin Luther, until nawa sila magkasinabot. Magkatibulaag sila, kumbaga, iyahay sila og kaugaling himog, kaugalingong pundok, mga ba nang iya sa Diyos? No. Ano man, 1 Corinto 14:33, ang Diyos dili Diyos sa kagubot pagbahin-bahin, kung dili Diyos sa kahusay. Efeso 4:4, may usa lamang kapag tuo. Usa lamang ang Ginoo, usa lamang kabautismo sila, tanawa sila. 45,000. Nagtuog Bible alone, pero iyahay og tawag anang teachers. Kung pila to ka 45,000 kasekta, maupot to ang 45,000 teachings nila. Ilang giimbento. Walang sa Glen Beach. Sir Anal Pebinito, good evening. Sir Tobit Usana, good evening. Sir Christian Montulan, good evening. So, kini mga sulpot ng mga amigo, din ang ngayong tuuhan. Nga naman mo man yung mga mini nga magtutudlo. Kini sila ang mga mini. Kini sila ang mga fake, mga bogus nga mga preachers. Ipatuod nila lang kaugaling nga tinuod sila niya pagkahuman, nimbuto lang after 16th century. Inyo pagitang isuod lagi anang inyo ang mga bulsa kadagko na mo. Di ba? Oh. Dagko kayo may isuod binis yung bulsa? Ayaw. Ayaw na ninyo nabuhatan na mo. Nga naman kay di may pareha si inyo nga di kabalo magunahon nagtarong. Di ba? Sa kuno, kisa naging ni margin na bakakon basa ko no sa bersikulo. Sa may gingon bakakon.
Kamo babakakon mamdagko. Kanang inyo pagtulunan nga ang Biblia pulong sa Dios, inyo ra may kopya simbahan Katoliko. Una nga dapat butuo mo simbahan Katoliko kasi ni tudloan na. Di mo maghimo-himog inyo Mr. Cayetano. Pinadayag 4-5 gihimo 45. Stila na lang. Okay, Catholic naman taon ang dunay authority, credibility to interpret the Bible. Tagaan niyo og isa ka verse ipa-interpret sa 5 ka pastor, 5 pud na kala. Aya, tinuod na sa mo to yung ganina. Kanang 49,000 ka mga sekta. Naapo na 49,000 ka mga teachings. Okay, naapo ning sa badiha ni si Mr. Deo Pobadura. Inukod ni Ellen G. White, tapos ginukod po rin kaba ninyo eh. Para ba may apilan lang tawag ining sabado-sabado ninyo. O gani Sir Jovi, tinukod sa Encanto. Sir Ray Tabino, ya. O di ba? Di mo matawa na tinukod sa Encanto ni. Ang ilad pag yung kayo, kaya ilang master katubang tawag ka ng unglo ba? Ito ba itong itom kaya pagkamanda ko iksimod. Ay, nalang. Kung layo os tinuod ning amo ang gitudlo, Mr. EMJ Ministry, anong gakopya man mo anang Biblia pulong sa Dios? Madili man na inyo. Katoliko man na. Ha? Ay, isang sibat, Mr. Bipas daw. Asa man to ang ipangita sa imo nga nagdili ang Dios mga rebulto sa mga santos? Unsang sitas? Ay, isang sibat. Sibat man ka. Ayog sibat. Wala lagi San Antonio. Ay, sibat. Sibat pa ka. Ay, sibat. Asa sa kapitulo bersikulo sa balang kasulatan nang gisulti sa mga apostol, gisulti sa Dios nga bawal ang rebulto sa mga santos. Asa man? Yung mga tawanan ni mga. So diha pa lang i-compare nato ang Katoliko o kining di Katoliko. Ex ng mga tawag ini mga pundok ng mga sektang di Katoliko. Manundog nya pagkaman human pagpanundog ang kunon nga ilahan na. Sino ko pregaba. Sige dabe. Tagaig daw ko ninyo kapitulo bersikulo. Kung tinuod yun mo nga iya gyud mo Kristo. Tagai daw ko ninyo kapitulo bersikulo sumala sa nakasulat sa balang kasulatan. Gisgutan ni Kristo nga ang Biblia that composed of Old and New Testament. Pulong sa Dios. Sige be. Tagai ko. Sa daw, tama jud kagaw kay suko kayo sa tanan sa Sabado kay timaan. Suko Sabado ano masuko mamiyan ng Sabado? Kanang Sabado gihatag man na sa unang katawan sa Dios Mr. Lino ni Miss. Masuko mi atong mga nagpakahudyo. Yung mga bakakon man, mga sinagugas yawa, di ba? Pinadayag 3:9. Bisag di mo igihatagan, magsunod-sunod. Kung nisunod gid mo anang Sabado sa nakasulat sa balang kasulatan, ngano na mo kay Ellen G. White, kanang wala man mo nagpasakop dito sa Judaism. Yabag. Di ba? Kot pag sa Mateo 4:4 kanang pulong sa Dios na Biblia na. Yabaga gid ninyo eh. Sir Christopher Flores from Sinasipit yes, good evening, good evening. Ay lamian yung tinula sir Roy. Good evening sir nimo. Taod-taod magnihapon na pug ko. Until 7:30 ra pa mga sir. Sir Edgar Montibon, good evening, good evening. Sir Paul Doro, Sir RJ nga dili man na sila mosulod para maliwanagan. Ay hadlok mo na sila maliwanagan kay gusto sila magluon ng anang ilang sayop Sir Paul Doroy. Kay tama ka kay palahubog ang Katoliko. Mao ba? Pero napay mas kuyaw ana Mr. Lino ni Miss. Nga Katoliko kani abto nga grabe ang gibuhat nya ni Hawa na himong protestante si Judas. Mas kuyaw pa to sa palahubog. Mas kuyaw pa to sa sugarol. Mas kuyaw pa to sa tawag anang dautan sa Katoliko karon. Ngano man kay ang iyang gilimod, ang iyang gibaligya ang Kristo mismo nga Ginoo. Mo man na inyong patron. Mr. Lino Nimis. Ang patron ninyo, dili katong 11 ka mga apostoles, si Judas Iscariote. Kaya pareho mo kinaiya, maputista. Nalang, sir ka ng pagdamili nila.
sa pagtuo sa imong gipangsangyaw sa live about sa True Church. Ma-charge ba? Ano? Ma-charge ba? Mana sa asin. Yes, sir. Yes, sir. Ano man kaya kini atong gisulti dinhi sa Arnel, dili man ni ato ang kaugalingong teachings. Teachings man sa iglesia ang gitukod ni Kristo nga giuban na sa Espiritu Santo. So kung dili sila mo dawat ana sin against faith na. O kung sin against faith na ang nagtudlo concerning faith, simban ng Espiritu Santo man. So, directly speaking, sin against the Holy Spirit na. Daghan nagsimba sa Katoliko pero wala na bagong ano ang basihan di ay sa pagkamatuod nga simbahan kanang kinabuhi siyang membro. Mo ba Mr. Bifax daw? So kung ingon anak ninyo ang prinsipyo, so mali to kang Kristo. Kay naay Judas usa ka buok. Ha? Mali si Kristo. Katong pundok ang gitukod ni Kristo, mali to. Kay naay Judas usa ka buok. Yung mata, di naman to sa daghan, majority, kana kay tawag anang majority mga Katoliko. Kasi nung majority. Tanawa daw ng mga Katoliko nga nga priso, ang percentage sa ng Katoliko mga nga priso, kan percentage nga nga priso. Kana lang atong basis. Kusa na ko, factual ba? Di ba? Okay, saan ako no? Gipiyal. Oh, then pagkauman, gipiyal bitaw sa mga gitawag og mga Hudyo pero ang mga Hudyo mismo man mudawat sa Dios. Man mudawat kang Ginoong Kristo. Sila pagani nagpapatay. Mo ti mga original nga sabadista. Mr. Deo Pavadura, kamo mga piki man mo. Wala mo may connection anang tawag ining sabadista sa Biblia. Kaya ang ilahang religion ana Judaism. Kanang inyo gitukod ng Amerikano. Tanawan ng inyong bagong napili president. So na. Classroom. Ay, nalang. Ay, nalang. Sir E.J. Gilario from Kapatagan, Lano del Norte. Yes, sir. Good evening nimo og sa imong pamilya. Okay. So, ano lang eh. So, kini nga itong mga higala nga mga sulpot, what a credibility eh. So, ang tuuhan concerning faith, concerning Word of God, basta mo tudlo na gani, simbahang Katoliko. Yung tuuhan ng mga sikta. Dadon lang mo sa ilang emosyon, ana. Dadon lang mo sa ilang mga damgo. Ang ilang mga damgo, himuon lang, realidad. Sir, kitirawan ako ni Mama ba, Sir Loy? Sige, sir, no problem. Sir Alejo Gonzaga Jr., sir, good evening from Cebu City. Good evening mo sa imo ang pamilya. Di sila nakabungkag anay. Kung mali ang simbahang Katoliko, granting without admitting, kung mali ang simbahang Katoliko, unsang iglesia ha, ang nag-exist from the 1st century AD until now, na nagtudlo may tungod sa pulong sa Ginoo. Kung dili na iglesia Katolika, kinsa na. Kung ayaw ko sulti nga kamuna, nga naman kibuto lang man mo after 16th century. Ayaw ko sultian na. I-set aside na nato na, kay dili man na mao, di man na kamo. Itudlo sa kuwag, kinsa. Kinsa na, kung di iglesia Katolika, kinsa ng iglesyaha nga nanudlo concerning sa pulong sa Dios nga existido from the 1st century AD until now, walay wala. Kinsa na. Mauman. Usapon na, Sir Alyuseb Figuera. Sige na kayo balik niya. Huwag kayo ebidensya, Mr. Sabagtaning. Puro ka lang claim. Ay, lisod. Sa wala pa nakapag-follow sa itong mga pages, i-follow ninyo itong mga pages, RJ Horolan Sender Second TV, Palipuntor Gamit page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022. O pwede sa mo mag-send din na o Facebook stars. Sa itong mga channels, sa wala pa nakapag-subscribe, i-subscribe ninyo itong mga channels. Dalay Catholic, Apologist Interest Official, RJ Sender Second TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. O pwede sa mo mag-send na og super stickers, super chats, and super thanks. And ayun, magpasalamat po ko sa mga isuntong mga Katoliko kung kanila nagatabang ng sa programa. Daghang salamat tungod sa inyong tabang, tungod sa inyong suporta. Kining atong program anaagi hapon din sa social media. Og until now, nagkinahanglan gyapon kita mga sir ug mga ma'am. Sa inyong tabang suporta kay lagi wala mi mahimo dinhi mga sir ug mga ma'am
kung walang inyong tabang o suporta. So gustong mo tabang, sa gustong mo suporta, pwede ninyong ipadala yung tabang suporta, pinagos mga account numbers, kung sa mga screens, kung nagadagan ng information, o ka pwede sa po mag-message sa itong page kung via remittance sa inyong pagpadala. Daghan kayong salamat in advance. Okay, sige. Okay, so ko no. Yan ang Church of God. Ganun po ba? Yung Church of God po bang inaaniban ninyo? Registrado po ba ito? And before ang 19th century, saan po itong Church of God na inaaniban ninyo, Mr. Elisa Bagtaning? Kasi madali po kasing mag-claim sa 1 Kings chapter 1 verse 2 paano mo yan ipo-prove na yung Church of God na inaaniban mo ngayon, yan yung Church of God sinasabi sa banal na kasulatan. And ang dami-dami mga Church of God. Meron kay Armstrong, meron pang Church of God 70. Saan sa inyo yung totoo? Nalang. Ay, maulagi. Lagi sir doon. Lagi nagkuha ko. Duha na ni kasimana actually, kinukutamba niya katong pagkawala na kung giundangan ni balik na pod. So ingon ana mga sir ug mga ma'am. Okay, so yun. Before the Bible na lang sir, saan ang Church of God? Maulagi. Muna magkatawa ko nila ba? Dali lang kayong pag-claim mo. Pero ang problema, kung saan ko na yung pag-prove? Na kanang sektang imong gipasukuban nga nag-Church of God mo, gid na. Kaya di lang kay ikaw ang nag-claim na Church of God ka. Sa Bungiro, mo lagi pero napay mas kuyaw ana Mr. Sikite. Na masubra pa sa Bungiro, masubra pa sa mga sugarol. Si Judas. Kuyaw to. Pero na-question ba ang iglesia ng Gitugod ni Kristo tungkol kay ni Judas? Wala. Ito kang Jesus. Kung mo motuo dito sa tawag ining mga Hudyo, ano naman mo kang Ellen G. White? Ha? Mr. Dio Pamadura? Di ba sundon magkato nyo nakasulat sa balang kasulatan? Ang administrador concerning sa adlong ipapaulay ang Judaism, dili ka mo. Anong naman mo nila kang Ellen G. White? Piki lagi mo. Di ba? Ang ila basihan, ang ila na nakita sa gamay ang komunidad, ang Katoliko lukop. Oo, tinood na Sir Paul. Tinood na. Hindi ito restro. Sinong ano dito? Sinong nakarating sa Pilipinas sa bitbit yung Church of God at kailan? At saan yan galing? Kung ano ang tawag ni kang Ilyang ni. Okay, Sir Artemio Hestay, Sir, good evening. 1 hour na ko. Ni Saka aya doon, ni Saka sa langit, ni hapit pa daw Amerika, yung nagpakita sa Mormon sa silang propeta. Ay, puro story. Wala kung maminaw ka niya mga sulpot, mabuang ka, mapil ka sa ila. Mapil ka. Maghimo. Mo naging ni San Pedro o ni San Pablo nga kini mo mga tawahan na naghimo og mga tinumo-tumong mga sugilanon. Tinumo-tumo man na propeta, na ay sinugo sa Ginoo, na ay appointed son of God. Tinumo-tumo na. Ma'am Marlene MV, yes ma'am, good evening nimo. Ug sa imuhang pamilya. Sige, katulang una. Again, sa gustong mo tabang sa itong program mga sir ug mga mama, pwede ninyong ipadala yung tabang suporta pinang sa mga account numbers, kanaka sa mga screens kana nagadagan nga information, o pwede sa mag-message sa itong page kung via remittance sa inyong pagpadala. Daghan kayong salamat in advance. Okay, sige. So atong isugdan ang atong program sa pagampo, ato pindapuson pinaga sa pagampo. In nomine Patri et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Ave Maria, gratia, per Dominus tecum, benedicta in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostri. Amen. O Mary, conceived without sin, pray for us, who have recourse to thee, and for all that have recourse to the special the Masons, and all those recommended to thee. Amen. Eternal rest unto them, O Lord, and let your perpetual light shine upon them. May they rest in peace. Amen. In nomine Patri et Filii et Spiritui Sancti. Amen. Mr. Leno Nimis, Isaiah 66, 22, 23. Literal din na. Mr. Leno Nimis, nanaday adlo gabi dito sa langit. Ano? Nakarating ang pangangaral ng mga apostol sa Pilipinas, pamamagitan ng Philippine Bible sa TikTok.
Protestante mo na, may labutan na. May labutan na. Ay na lang. Ang Philippine Bible Society, members sa United Bible Society nga na-create, na-establish 19th century. So before 19th century, before na-establish ang Philippine Bible Society, asa magikan pud na? Ang inyong asa man tugikan ang sinugo nga makakonek ang Kristo? Ay na lang. Pwede atong i-convince sila nga mag-study. Sige tulos Katoliko nga kanang ilang manunudlo ang Katoliko para makakatun na sila. Okay lang unta kung tawag ng maminaw, pero kung di maminaw, ay mahimo. Ikaw nga yung bokya dito, puro ka lang claim Mr. Elisa Bagtaning. Kinukot mo pa yung binabasyan mo pa yung Philippine Bible Society. Nakakatawa. Na-create ang Philippine Bible Society dahil sa United Bible Society. Ang United Bible Society, mga protestante yan. Hindi yan refer lang sa iisang sekta. Sa alam ko, hindi kasayo yung sekta mo dyan. Dawat limpyo ng sekta ninyo, Mr. Elisa Bagtaning. Okay, sa ngalan sa Bugpiras TV, pala punto argumento gipanguluhan ang gipangunahan sa Lay Catholic Apologists International sa mga kaubanan sa LCA. Sa tanang mga Katoliko nagasubaybay nagataban ng suporta sa programa kininyong ubos nga alagad og gisun sa pagtuong Katoliko Sir Argesano, temporaryong manamil kinyog mingon, Ecclesiam Servire et Fidem Catholicam Defenderi. Mayong gabi tanan, Ave Maria, Viva Cristo Rey.